day, students. Welcome to our CA3 Week 7 Day 2 video class discussion. And for today's video, I will be discussing to you the Chapter 3, which is Governmental Programs for the Victims. So, before that, I would like to thank you for your cooperation, your patience, and for this past weeks, nga medyo busy good mo students kay namoy case study, namoy research. So, I am giving our time para mabuhat na ninyo kay mga next week sa inyong case study. Mag-submit naman mo. So, kana siya, gatagan sa nako nag-credit og panahon pod para mabuhat ninyo. But for now, I would like to ask your cooperation unta usa para maminaw ani nga discussion. So, kadiyo tara ni siya. And I hope you're doing good right there, and despite all the challenges nga atong gina-face, padayon ra gyud ta. Okay? So walay luya-luya. So karon nganong naa may governmental programs for the victims, or nganong nabugna, or unsa may naa diri. So naa man good class sa ato ang pamalaod diri kay bawta nga ang justice pagkabuhat fair siya, pero sa pag-implement ana unfair. So meaning ang justice fair pagkabuhat, pagkamugna, pero ang mga tawo nga nag-implement ana diha ra. So naay mga biktima nga bilanggo or na priso nga dili kanang gitawag na to, dili sila moy nakakomit na nga crime, na pasinganlan lang sila, or gitawag na to nga sila moy kanang nabuthan sa gitawag na to kakabos, sa ilang pagkakabos nga sila manubag ana So unsa man ka nga magpaagi sa gobyerno in order to nga kanaa siyang problema ma-resolba. So mo ni siya atong topic karon. So natay gitawag diri og Victims Compensation Program. So unsa may naa diha? So what is the law creating the Board of Claims? So Republic Act number 7309 is the law creating the Board of Claims under the Department of Justice, granting compensation for the victims of unjust imprisonment or detention and victims of violent crimes. So kini ang Republic Act number 7309 class, it is created so that kating mga nabiktima class nga mga napriso, na-detain, or mga biktima sa violent crimes, magkanaa sila og kanang right nga makabayad in order to gitawag datog makagawa sila or naa sila freedom. So what is the rationale for the enactment of law? So one of the more vexing problems in the area of justice and human rights is the implementation of the constitutional provision against the deprivation of life, liberty, and property without the due process of law. Persons have been accused and imprisoned for crimes they did not commit, only to be subsequently acquitted. So mo na nakaparat daghan jud kaayo nga mga tao nga nangapriso sa sala nila nga dili nila nabuhat, or wala sila nabuhat nga sala na priso sila. So mo na pinaka mo na usa nga gitan-aw or nakita sa nagmugna ani nga balaod nga dapat naagi ni siya in order to matabangan katong mga tao nga napriso nga bisag wala sila nagbuhat anang butanga. So government and society have become notably indifferent to victims of crimes and criminals. So a judicial way of filing a claim for compensation may be too long. So dili daw madali. So Congress opted an administrative procedure of filing claims by creating the Board of Claims. So in order para maingon tag ang process sa gitawag na to, tag makompensate ang usa ka tawo, or ang kuan dili man siya madali. So mo ning gi-formulate ang Board of Claims. So kinsa may pwede maka-apply aning gitawag na tog compensation. So number 1, a person who was unjustly accused, convicted, and imprisoned and subsequently released by virtue of a judgment or acquittal. So kung ang usa ka tawo class, when we say unjustly accused, giakusahan nga walay enough nga basihan, kumbaga og sakwan pata class, walay probable cause nga magpamatuod nga ma-identify nga kanang tawhan guilty siya or siya ginakabuhat ana, and then gitawag na tog giakusahan siya, at the same time gitawag na tog na imprison siya, and then nakagawa siya by the virtue of judgment of acquittal. Kay kung makita na nga wala nay gitawag nga enough nga basihan, i-release gina syempre naman. So kato ang mga damages nga na-create, bayran gito sa iyaha. Okay? So a person who was unjustly detained and released without being charged. So kiniya, ang usa pug katawo nga gidakop and gi-release nga wala gipasakahan og kaso. So kaniya man good class, unsa may purpose ani sa compensation or bayran sila?
Kay gitawag na to nga kini ang pagka-priso nimo or mapriso ka, ang gobyerno mo mobayad ani nila klasan niya makakuha sila og kanang monetary value sa ilang pagka-priso nga wala igong basihan na priso sila nya tungod lang kay napasinganlan sila or unsa ba sama ning pang state diri. Kumbaga mabayran sila sa ilahang dungog nga dadaot. Kay bisan magkinsa siguro tawhana kung mapriso ka niya dili ikaw sad-an. Una, kagasto ka sa kaso. Sunod, imuhang dungog di ka bayran. But mo na siyang gibuhat sa ni siya in order to may na lang makatabang sa ingon tag igbalik sa usa ka tawo nga na-detain or gipriso nya makagawa siya nga nana siya pang starting pod, di ba? So, a person who is a victim of arbitrary detention by the authorities as defined by the revised penal code under a final judgment of the court. So, ang kining when we say arbitrary detention class, gitawag na to nga makomit man na siya sa gitawag na to mga public officials no or kanang mga persons in authority. So, kung ang usa ka tawo na biktima na nga gipriso siya sa mga persons in authority without the legal basis, so kanaa siya pwede ni kining tawhana maka-avail pod sa gitawag na to victim compensation nga kanang program. So, kana syempre ikaw kuno balhugon mao ra man ni nag-rotate ra ni tanan class sa concept nga gidako pang usa ka tawo nga wala igong basihan and then in part sa gituyo sa gobyerno nga mabayran sila tungod sa damage nga na-create sa ilaha tungod anang pagdakupa. So number 4, a person who is a victim of violent crime which includes rape and offenses committed with malice which resulted in death or serious physical and or psychological injuries, permanent incapacity or disability, insanity, abortion, serious trauma, or committed with torture or cruelty and barbarity. So, kung ang usa ka tawo ni kahiyagaw man ni kining mga na-mention diri ubay-ubay man jud ni. So, able jud nga pwede siya he or she is qualified to apply for the compensation program. So, kung kining mga panghisgutan na to disability. So kana kung usa ka tawo na nakabuhatan na nga mahimong disable siya, gi butanta lang gi puspusan siya niya nahimong na disable siya nga siya pay breadwinner di na siya makapanarbaho tungod sa nahitabo nga damage nga naa niya. So kana obligado gid to siya nga makapang-apply to niya ang katong tawo nga nakabuhat ato against siya is obligado gyud mobayad sa iya sa damage nga nabuhat. Like pwede siya mag-supply sa panginabuhian natong tawhana, maghatag siya monetary value kay syempre kinsa na may makapangitag panginabuhi samot lag for example sa situation nga og gihatag siya ray mo na ay gitawag na to kapasidad nga makapangitag trabaho niya gibunalan siya nya naamong lang siya so napailain insanity, abortion, serious nya kanang trauma so kana sila tanan kinitanan yung mga harsh nga mga panghitabo nga kintag dili deserve sa usa ka tawo nya base sa gitawag na to ganina sa pag-explain ako deserve nila nga mabayran. Kay kumingon lag sorry kay nagkasayop mi, hindi naman siguro na mabayad ang sorry, di ba? Pero may na lang. Pero kinahanglan yun ang natay gitawag compensation, may na lang mabayran ang mga damages nga nabuhat. Okay? So kanusa man na siya pwede ma-file ang usa ka claim. So the claim should be filed with the board by the person entitled to compensation under this act within 6 months after being released from imprisonment or detention or from the date that he suffered the damage or injury. So otherwise, he is deemed to have waived his claim. So, kanusama ni siya, pwede mo apply for claim ang usa ka tawo nga na-createan og damage after 6 months. So, or gingon diri within. When we say within class, for example, karon November 1 karon, gi-release ko nga napriso ko, butanta lang sa katong example ganina, arbitrary detention. Napriso ko ana kay napasinganlan ko bisag dito do ako nakabuhi. So ako katrabahoan ng pila ka buwan na dakog damage so magbaba kanang ganahan ko nga mo-apply ko sa board sa compensation kay para mabayran ko sa damage nga nabuhat nila sa kuha. So karon sa pag-release nako for example November 1 ko karon na-release November 1. So within 6 months gikan November 1, December, January, February, March, April, May. So gikan November 1 up to May dapat maka-apply na ko ani kining gitawag na tog mo-apply na ko sa akong claim or gitawag to sa katong compensation para mabayaran ko. Kay para mabayaran ko sa damage nga na-create nila sa kuha. So kana if ever dili ko mo kuha na nga within nga kana nga period di ko mo-apply na tabla ra nga akong gi-waive ako ang right or ako ang claim nga dili ako magpabayad. So dapat sa kana nga specific or given time dapat imuha ng
ako nang ihatag or gitawag mo apply ko ana kay para mahatagan ko sa ako unsay deserve nako. Okay? So, how is a claim be filed? So, claimant may file a claim with the board by filling up the application form provided by the purpose with the Secretariat of the Board of Claims, Department of Justice. So, thereafter, he will be interviewed and he will be duly notified of the action taken by the board. So, ang gitawag na to, unsaon man niya pag-claim, like right after niya gitawag na to apply. So, right after sa pag-file niya sa application niya, nakita or na-provide na dito kung unsay purpose adto, and i-interview na siya, nag-interview to verify whether that person is kanang gitawag na to, naato siya, appeal siya sa qualification, kay naaraman to specific, katong mga na-mention na to ganina, kining upat ka buok, kining mga na-mention na to, mora na sila pwede, or gitawag na to, na ay privilege aning butanga. Dili any person klasa nga mga napriso makagawas mo kwan. Kini ra mga tawhana nga napriso sa way klaro nga rason or hinungdan. So kana siya mura na deserve na. So right after niya nga gidire sa unsaon niya pag-claim sa iyang gi-file nga para sa compensation, mo na process madto siya, nya i-interview siya. So pila man kay value nga ihatag sa iya. So aton tanawon dire. How much is given to a qualified applicant? Number 1, for the victims of unjust imprisonment, the compensation shall be based on the number of months of imprisonment. So, kining sa number 1 class, kung pila ka kabuuan na priso sa gitawag na tong unjust imprisonment, mao kabuuan ang ibayad sa imo. So, and every fraction thereof shall be considered 1 month. But in no case shall such compensation exceed 1,000 pesos per month. So, mo na imuhang madawat per month. So, for example, 10 months ka na priso sa gitawag na tong unjust imprisonment. So 10 months sad sila magbayad nimo og 1,000 pesos. Pero it depends na, pero dapat gitawag na to ng pwede siya mo lapas og 1,000, it depends sa damage nga na-create. Okay? So mao na siya, basta kung pila ka months ang nawaan nimo mo, pila ka months nga ilang ibayad nimo per month. So number 2, in all other cases, the maximum for which the board may approve claim should not exceed 10,000 pesos. So, or the amount necessary to reimburse the claimant the expenses directly related to the injury, whichever is lower to be determined by the board. So, if ever na ay gitawag na to maximum claim class or gitawag na to dako gid ang damage nga na-create, kiniya siya gitawag na to dili pod siya dapat mulapas sa 10,000. So, possible mga up to 9,999. Di mo lapas sa 10,000 or exactly 10,000. So kana siya kay bansay-bansayon ra gyud na class or determine ra gyud na sa Board of Claims class depending sa apan sa unsa ka dako ang damage sa imo. So kung gamay ra na imong damage ayo sa pag-expect nga makaabot kag mga mag-monthly ka or bayran ka sa damage, pila ba na ka month like tag 10,000 imong damage gamay ra kayo. So dili ra, depende ra na sa kung kuan mura ra nagsweldo nimo. Kung sa sweldo class, daghang magklase nga trabaho, di ba? Sa trabaho class, ang ganang sweldo nimo nagadepende na sa kung unsay value nimo. Pero dili na meaning nga mo na value nimo isip ka sa katawo. Butang ta lang, trabaho ko sa usa ko ka registered criminologist, nagtrabaho ko sa CRMC. Di lang ko magsulto sa sweldo kay kuan man na. Di man na pwede. Kana siya, ikumpara na ko sa sweldo sa usa ka pulis sama sa akong batch. Dako na ginaila ha. Mukay ang ilahang trabaho valuable man o risgo ilang trabaho at the same time lisod sa sudlon at the same time taas gyud qualification. So di ko kaingon niya ang CRMC di taas og qualification, taas po kayo ang qualification sa magtudlo ka, dili sad basta-basta. Ang ako lang punto is gitawag na to lang nga depende lang na sa kung unsa kadakon ang imong responsibilidad or imuhang value nga naa diha mo sa nay rate nimo. Sir, na may uban mga bright kayo niya nagatrabaho. Syempre kung basihan man sa na imong educational background, imuhang qualification. So there are lots of things to be considered in order for you nga makagain ana nga kanaa nga amount. So dili na magbase class kung usa ka professional or dili na am kay grado or wa kana maka-create kag money kani hisgot mo kita kwarta diri. It depends upon you na kung sa imong choice sa imong mga buhat. Dili man necessary mahimo kang kanang cum laude inana professional nga para lang kuan. Dili sa na irason to para di magtinamad lang pugka kun dili akong punto lang nga by whatever unsa may maabot nimo sa kinabuhi or kinabuhi sa ubang tao ay gipangilabot or never compare yourself to others.
just kanang gitawag na to maggabase ka sa income nimo. May usa kalabanan mo ba nay pangutan-on kung pilay sweldo nimo para basihan nila kung pilay irespeto nila sa imo. So sad reality na kay ang tao kalabanan ay pilay sweldo nimo. 30k mo ba sir? Nya na ba yung gamay kay sweldo ilang i-degrade. So ayaw na kay wala ka kaybaw sa unsay kapasidad anong to na. At the same time katong napoy pareho class na story ako ning i-adder kay gamay ra man niyang topic class naman sa din siya. Before mahuman I hope maminaw pa mo dia. So kini siya nga story class na ay usa ka na ay duha ka tawo nagtrabaho sila, classmate sila sa una class. Classmate sila sa college, nagpasar na sila sa board, nahimo silang pulis duha. Nag-income sila og almost 40k ang buwan nya. Limpyo nila 34k to be exact, limpyo. So kana sa ilahang limpyo sa ilang trabaho, dako na kay ng 34k para sa usa ka tawo. Ang usa ka tawo wala siya kanang gitawag na tog naa siya kwarta permanente. Ang usa kay gamay lang kay siya kwarta. So niya na tong usa ka tawo nga dakuha ni mo gamay ni mo kwarta braday nga parehong tag sweldo, pareho tag income. So niingon ang usa ka tawo class nga mao lagi bay pero wa siya mitugan sa rason nga tanan ding income niya kaya gihatag siyang pamilya kay extended family sila daghan sa buyon. Ang katong usa is wala ra kay siya obligasyon iya kay yarang lingaw-lingaw. So kana class dili ka kabase sa bisan pag magparehong mag-income sa ka tawo. Di ka makabase kung moingon ang tawhan wala nay kwarta kay wa man kakaybaw lain-lain mo pamilya, lain-lain mo obligasyon, lain-lain mo mga gastuhan. So meaning dili ta kabase nga mingon kag mas may na kang tawo kay mas daghan kag kwarta to ang sa ka tawo. Wa kay baw mas dako lang gid to iyang responsibilidad. So money makatabang gyud na mingon tag di lang po ta mangitag kwarta dili sa dinana kay necessary man sad na para sa atong survival diri. Pero ang kanang money class himo na ng ticket ra na kumbaga para mahimo kang gitawag makatabang ka sa bang tao. So kana it depends na sa unsay motive sa imong kasing-kasing. So kung imong motive sa imong kinabuhi is makakwarta kag daghan para palit nimo imong ganahan, oy magbuota na, it's your freedom, you're free. Imuha gyud ang hinaguan, imuha ng kwarta. Pero basta ilang panghilabot or pag-degrade og laing tao kay wala kay katungod na. So siguro naka-earn kag dako nga kwarta but you cannot earn a respect of a person based on your money. Pero sadly lang there are lots of people nga ibaligya nila ang ilang dignidad for money. So hunahuna-on nito ha, ang kanang money class layo ra kay nag-value sa usa ka tawo. So ay ginagibaligya ang imuhang katungod, imong dignidad para sa kwarta. Kaya ang kwarta makit-an ra na pero ang tawo once mawa ka diri sa physical nga world nato sa atong kalibutan wa na jud ka. So muna nga kamo puhon manarbaho mo. Butang ta lang gi-pressure mo sa inyong amahan, silingan, huyuan nga magpulis mo. Kunya di mo ganahan. So ayo, ay gatha kung wala ka pero ganahan ka padayon. Basta ako lang last message ani. Una tamuin nga ang importante pinaka-importante class no isip usa ka estudyante ug isip may mong professional pohon. Kana bitawng you should live a life nga inyuhang choice. Kana bitawng dili choice na mo goy kinabuhi nga gusto sa ubang tao para nimo. For example, imong papa baron or imong mama na sila kinabuhi nga gusto para nimo. Basta tinarong paminaw pero dili gini mo gusto nya di gini mo na kaya nya di pud kaganahan jud nya tinarong imuha pong laing plano namjud kay planong imo. So go for your plan. Ayaw anang plano sa ubang tao para nimo. Usually man good magarelay ta sa istorya sa ubang tao nya we are kumbaga ba we are doing a lot of things in order to please them but the reality is that dili nimo kayang i-please tanang tao. Even yourself you cannot please yourself kay we are made up of failures nya. Aka na mga failures class kung imo nang i-take as negative madaon jud ka nya imong pamilya hapak pa na si mo. Basta ako alam jud ayaw jud pada i-enjoy imong kinabuhi. Ang kana pag-enjoy sa kinabuhi dili meaning ha nagbisyo ka, magbay ka diha, manglaki ka, mag-adik-adik ka diha, magsigarilyo ka. Dili na mo enjoyment ha. Pangitaa jud ang enjoyment class nga kanang dili ka mag-suffer. Lahi na ang kanang nag-enjoy sa imong pagabatan-on og nag-destroy ka sa imong kaugmaon. Kay kining batan-on ta we are so free. YOLO ba? You only live once. So kana klaro gid nga sa imong pag-live once naglingaw-lingaw ka. Kana pong ini ka sa umaabot ka tuiga nagyap mo kay future dili na makangitag muwa na sa imo ha. So mao lang na basta advice nako kinitong topic karon mga is good tig damage og bayad. Tanang mga damage ninyo class, tanang challenges nga nangabuak mo. Timan ina anay reward pohon mo na ang
inyuhang i-claim pohon. So i-claim na daan nga mahimo mong registered criminologist. God bless everyone. Thank you so much for this day. God bless and bye-bye.